Kwarto guys, oh, ihubuan ag kuan. Guys, good morning guys. Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Yan po ko guys, kalakaw sa kasada kay. Ito na po ko guys, ubayad po ko. Chakaron. Ngatang na po ulit. Sakyanan diri sa skina guys. Tunay tricycle guys, makasakay na po. Takit sila dito sa SSS. Makasakay na po tricycle guys. Sa Galeria guys, singabot na ko. Tanong na ko ubos guys kay musuod ko. Naglinya na guys sa mga tao adto guys. Mao na ni ang linya guys para sa SSS o bayad o uban pang mga transaksyon. Wala gawait pa mi nga pasako nami sa taas. Dara guys, padung nami musaka sa taas ani guys. Kay pasaka naman basta 7 na guys, 7 AM pasako nami sa taas para taga-anong number dito or one food para pod makalingkod mi dito sa taas. Kay di ba ya po dali magsigi og kuan na bang pinto. Kami na jod. Pasaka na ko ani guys. Anang term kamo sa pasagdanan para malinya. Ang galing niya ni midaan guys. Kung maghawat ra o kuan kabot na jud dito sa ibabaw sa SS. May mga lingkuranan. Ano siya guys? Dilalim guys. Mabayad og SS kay kinahanglan kamo sayo para makasayo po ka og bayad. Kay magpadugay-dugay ka ang imong numero adto na sa mga 300 adto na ka sa alas 5 sa hapon. Basta di ka mo sayo asahan siya na nga hapon na ka makabayad sa SS na nga nejud nga mo sayo kadtog SS para sayo po ka makauli ug makahuman. Nara guys nanggikuan pa mi nanggitindog pa ang mga kauban-uban. Ang uban pod guys na nakalingkod na sa ibabaw. Napakuan ng ubos gatindog pa ko uwat pa ko musibog ng linya sa taas para makalingkod na pod ko. Na guys tindog pa jud kaayo ni. Still waiting gyapon guys nga makalingkod sa babaw. Sige lang basta kay kanang makalingkod rami kadugayan na napako sa Barandilla pasagdanan dapit kay daghan-daghan naman ko mga tao guys pero dili man pod dinuon bayad na sila tanan naapoy ubang mga transaksyon nga lain ana igabot sa babaw magbuwag man na ugasa dapit ang bayad ugasa dili ang bayad. Ang view na siya sa gawas SSS guys dagat dapit po na sa pantalan guys makita ang pantalan sa tagbilaran ng SSS. Video ko while nagkalingkod naman ko ani guys wala nga video ko nindot kayo ang dagat guys. Nara guys nakalingkod na jud ko guys sa wakas. At least balag magbuwat guys basta kay ang importante na kalingkod dili laylay kay sakit kay sa bagtak guys sige og pinto buwat na lang guys nga mo irog ni nga mo ang gilingkuran
paspas mo po guys. Human ako og pangayog number guys, SSS. Unya 79 akong number. Unya kay layo-layo pa man. Unya 8 pa man to ang gitawag guys nga number niya. Sayang po ang panahon nga magahuwat ko. So mulakaw sa ko guys, madtos ako sa PhilHealth. Kay basin dag makabayad ko adto, makasayo po ko dito. Ug bayad dan balik na laman ko sa SSS. Nakasakay na ko og tricycle guys padong sa PhilHealth kay mo bayad na pud ko dito sa PhilHealth guys kay ting bayad na unya kuan 25 na sa March nya need na mo bayad sa first quarter sa tuig guys nya kuan guys kay haron mamasin ko guys nga makasayo ko sa kuan sa PhilHealth kay haron makabalik po ko dito sa kuan kanang SS yapit ako mo kuan guys mo naog ani Saraya, salamat. Na ako sulod sa PhilHealth guys. Siya hapit na akong number dito tawagon. Ako sa sulod na kalingkod ako. Please dali na guys. Kaya hindi kayo nagpagtao guys. Nadyo na. Karon guys, nahuman ako bayad sa PhilHealth. Tsaka karon na ako sa gawa sa BQ Mall kay na may gipapalit among cashier guys para sa tagbo ug mapuhon niya. While waiting sa gawas guys, naglinya po ang mga tao kay kanang kuan man 30 pa man mag-open ang grocery. Nya tum ko sa grocery mo dong guys niya. Gahuwat ko nga pasudlo nami. Nara guys sa mga tao guys daghan na kayo naglinya guys. Unya mao na guys nga before ko mobalik sa kuan SS ubayad musod ko una sa BQ Mall kay haron diretso na ko humagbayad na ko guys makauli na ko or napakoy hapiton at least kuan ko makahuman ako pamalit sa kuan akong pamaliton sud sa BQ para sa tagbo ug mapuhon guys waiting na nga makasod manadyo ko og bayad sa SSS guys siya kadong na ko mo tapok balik ko sa BQ Mall kay napakoy dugang paliton guys wala ko guys Nako sa BQ Mall guys kay ning paway sa ko ning lingkod sa ko kay kanang kuan ikapoy ko sa lakaw ya init bitaw wala nga ning lingkod sa ko ikaw ko mo uli balik sa opisina karon lingkod sa ko kay ikapoy ko nakaluya ning init guys oy wala nga relax na gamay kay gikuha man pud nako ang mga ipangbilin guys sa BQ ana ko ipamalit ibilin man nako sa BQ Mall kay kapoy pud sig dada at ito ang is ang bayad karon kay kag bitbit na nga lingkod sa ko guys kay kapoy kadso relax madyong udto ninyo guys nya kuan guys
Danam ko sa opisina pero ganihar ako ni abot guys. Oy gikan ko ning lakaw. Ito po PhilHealth SS dya. Karon guys gagubot ni mga opisina guys kay nag magkuan lagi mi mag general cleaning mi guys kay ug mapuhon tagbo ang tagbo sa tibok parokya. Put pasabot og tagbo manghinlo ang tibok parokya diri sa mga parokya sa simbahan. Nya nga di sud sa opisin o sud aring kwarto guys o gihubuan ag kuan gihubuan ag salaset kay palabhan palundre dya maghuso ko mi sa kortina sa opisina sa pari guys kay palabhan pod dya da gagubot pa o mga basura ni nga dahang buhaton general cleaning mi sa cashier diri sa mga opisina kay ikaugma maglingkod na mi aring opisina magresibo ug nay mari magmandar char bitaw nago po si kasuhonon guys muna nga busy kayo guys wa na laman ko mag-video kay panghinlo kay kuan kanang kuanan ko di na laman ko sa mag-video o manghinlo mi magtiwas na meron guys sinigabot sa cashier. Okay guys, kita-kits na laman pohon sa sunod na ko nga vlog. Bye guys, thank you for watching.